Ang istorya sa kinabuhi ni Cain ug ni Abel. Si Adan nakihilawas kang Eva nga iyang asawa ug nanamkon si Eva ug nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niya Cain ang bata. Unya nanganak siya laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad, apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Busa nasuko si Cain ug nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko ug nagmugot ka man? Kun maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay dautan man ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot motukob kanimo. Busa kinahanglan buntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, mangadto ta sa uma. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon, si Cain mitubag. Ambot, magbalantay ba gud ko sa akong igsuon? Busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit ka nako gikan sa yuta. Karon tinunglo ka na ug isalikoy ka sa yuta. Diin ang dugo sa imong igsuon nga imong gipatay miagas ug mituhok. Kun mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimo og abot. Magtago-tago ka ug maglatagaw nga walay pinuy-anan sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bugat ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan niining yutaa ug gikan sa imong atubangan. Maglatagaw ug magtago-tago ako sa kalibutan ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili kana mahitabo. Ang mopatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo ug patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita niini. Og si Cain mipahilayo sa Ginoo ug mipuyo sa yuta nga gikanlag nod sa silangan sa Eden.